imong mama. Kaya wa gani ka diri. Oh, di hat di ko diri kay wa man ko din ha. Di mo lang ko hat din nga ri aron makakaon ko. Kinsa man ang pasahe. Pabasahi. Di man ang babasahi kay mulupad sa mga sa igbaw nga ri padung. Naungo na ka. Oo, na ka. Ikaw may muari sa kuha. Di man ako mga na. Yati ra daw. Siyempre, kay ikaw may way trabaho, di ikaw di maghatod sa imong mama og pagkaon. Dagan ikaw no, magkaon nga ni kag saging, manghatag jud kasi imong mama. Ma! Uligan nga rin, ma! Tagay, lagi ko anak lagi. Uligan ka, bilan ka na mo. Hatod nga rin lab. Ngeng. Alangan ko gamong ilusot din ha. Dili, ayo ilusot. Sama nimo paglusot sa cellphone, ihatod nimo nga riya kay ikaw may kuya, imo ihatod sa ako. Di ba, yan eh. May, imo kong kulit sa motor. Motor. Ang motor, man na makaabot diri, maguba na. Hindi ka na ko na nimo, palitan ni kapuhon. Basta imo ko hatdan diri saging. Sapog kasi ang duha ka daw, maabot ka dito. Yang. Palitan ni kag motor, basta hatdan ko nimog saging diri karon kay lami man ikaw og saging. Tawo man gani may kasakyan. Di day ka maluoy si mong mama day na ikaw nagkaon-kaon kag saging tapos imong mama wa nimo tagai. Mura na may ugoy dire. Yahay ninyo kaon-kaon dihag saging ya ako dili ko niyo tagaan. May mo man tag-ugoy. May mag. Hero. Nagdamig saging. Siyempre, pag ikaw gani kuya, nya wa man ka nagtrabaho, di dapat imong mama nagtrabaho, di imo jud ang hangtag pagkaon. Ano wa man ka dire. Na magbagtas ra pud ka maabutan. Doon naman ko. Maabot na lang tag na po kasi mana. Dili kay doon naman gud ko. Manila. Ha? Manila. Nya ang Manila kay kuan ra man na, duha ra man na ka oras og imuhang lakton og maghatod kag sagingan ni. Kay bitaw. Mantasan abot na. Ganihara mo sig paibog-ibog anang saging wa jud mo mahatag. Pakita ko saging be. Pakita ako daghan ba? Uli, lagi na ra magkakaon ka. Pakita gani sa ako, daghan ba? Sa lab kay pakita mo kuya saging lab. Ang dali kuya. Nangatak siya. Ito padugay. Sige na. Asa ba? Kadaghan ana yang nya di jud ko nimo hatdan diri Manila. Kadaghan ana di jud ko nimo hatdan diri sa Manila gyud. Ito ko. Nagdulo ko na ka. Ma! Inag-abot ka ni mobile. Mole ra ko aron mo kaog saging nga nigkahaman ako kaog saging mo balik ako diri Mo balik na ako diri ning kaugma. Di. Sayang man akong adlaw. Ikaw na maghatod diri sa kuag saging. Kabatas mo kita mo. Ha? Kabatas mo mo. Dama kog Manila, doon naman ang Manila kay tunga ra man sa oras baktason. Dali. Laba kayo gan. Laba kayo Sige lang kag paibog-ibog, wa jud ka maluoy na ako. Kamang hatag. May gag mo ikat mo.
ko. Wala po. Tadi na po sa iya. Ano? Ano?